Okay. Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalunon. Di ata karon sa Canigao Island niya mo snack sila man ta guys kay mangunit ag sagbot atong basura guys. Ano. Gutom man ta guys niya mga mo snack sila man ta. Pang basura guys na. No. Pang basura. Mga on sila man ta guys kay gutom man. Diya kuan. Di ata dapit sa kuan guys. Dapit sa Agsantuary. Okay, mga mata. Namun ito basura niya. Ikapoy man ta guys. Snacks lang ta mga mata. Mga snacks. Data karon live sa Canigao Island. Ang paraiso sa lungsod sa Matalan. Today is October 16, 2022. Ang hindot na kaya kuan. Mata sa Canigao Island nun. Dapit sa kuan ni guys. Agsantuary. Agkaroon na kakabalik kay kanang busy ang tagpanin na guys. Ato gyapong ipadayon ng ato hang advokasya ang pagtabang sa turismo diri sa lungsod sa Matalan. Okay. Inighuman na tong snack, manghindo na ko ta akon. Para di ta magutmang guys ba. Kaya ang puho na nato asong bitsa ginagmay nga kaon basta masudnan na ba. Mubalik ta sa office niya, maghindo pa ta diri. Ano? Agad to pong maligo des Canigao. Welcome mong tanan nga mobisita sa paraiso sa lungsod sa Matalan. Og maligo pod ta dire, ako mohangyo pod sa mga turista nga ang atong basura atong dalhon. Kay magtinabang jud ta guys para magpabilin ang kaanindot sa paraiso sa lungsod sa Matalan. Pero atong paningkamutan pod nga makatabang ta bisan sa ginagmay nga paagi makatabang ta sa administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio og mga konsihalis sa tibuok team Pahulio. Atong ipadayon guys ang pagtabang o pagsuporta para magpadayon ang kalambuan sa turismo diri sa lungsod sa Matalan. Kakayaman Domingo maning ba guys ato tang pagunggoy kay may tao guys